pamilya, dako o gamay man kini, kaayuhan ug gugma ay dahin ini. Nakinhanglan og usa ka inahan, naandam sakripisyo ug buhaton ang tanan. Dili babag kung ikaw usa ka batang inahan. Pabungol ka man sa mga istorya sa katauhan, pasagdai ang mga negatibo na ilang gibuhian. Aduna kay anghel na grasya na wala sama sa uban. Mga kamok na dili hanas sa mga obligasyon. Andam kini sa mga nagkarenlaing bulhaton. Ang panghitabo sa kinabuhi dili matag-an. Ang bata kinasingkasin dawaton karigalo ka na sa kahitasan. Dili babag kung ikaw nag-inusarang inahan. Wala man ang amahan diha sa inyong kiliran apan ibusog mo siya sa pag-atiman. Ikaw man ang ipasakita na importante ang bata wala ni magibuhian. Dili babag kung ikaw usa ka estrikta nga inahan. Basta ang mga pamando na sa saktong butanganan, dili man sila mutuman o gipalapos lang sa dunggan. Moabot ang panahon matarong ang tanang kasaypanan ug ikaw ang daganan. Dili babag kung imong paglantaw usa ka pobreng inahan. Ang pagigugma sa anak wala kini na kinahanglan na ikaw adunahan. Dili man nimo mapalit o mahatag ang tanang gipangayo kaniya, pero tindanay nagugma og oras kigahin sobra pa sa tanang sobra. Ang gugma sa inahan sa anak walay katapusan, nagtubo kini hangtod sa kahangturan. Dili man siya mauban sa panahon sa kalipayon. Naglantaw kini sukad sa adlaw sa iyang kamatayon. Litayi ang pagbasol sa imong kaugalingon. Nahimutan na siya kung asa siya gibutang sa Ginoo karon. O para sa mga umaabot na inahan, niabot na gyud ang imong giampuan. Hinaut ka mo magmalampuson sa hagit sa kinabuhi, magpabili ng gugmang balaan o putli.